Hadlok man ni. Hello mga guys, good morning. It's 5 a.m. in the morning and we're heading again for some hike at dun sa Bunhayag Hill again, and we will discover another hill in Bunhayag. So, abanin niya. Let's go. Good morning mga besh. Hello. So nanapod mi na discover nga new place diri sa Bunhayag. Another hill. Overlooking sa dagat. Then in this side nanapod another mountain. Tapos diri side katong niagi namo nga giadtuan. Nice. Hanga karon nga hike. Brag. Hinahinay raman pud ni. Tapos mas early ni compare sa mong kuan other hike. Just ni agi. Nice kayo view. Lami mag-tent diring gapita. Surrounded by mountains. Siguro na ay nag-tent diri gabi. Nagsugba siguro sila kuan marshmallow. Ang nga ba daw ba? Sugba tang marshmallow. Charot. At tapos kuan tawid. Sugba marshmallow. Campfire burning. Diba? Nice kayo. Wow.
besh. Another hiking day today. So next hiking day will be on Wednesday. When you hike, always bring water with you. Para ma-rehydrate ka kanon kay daghan kay kag sweat. Kamigin kani bungtuda din ana. Sanda mo nilas ni pitaan. Lumayng panahon kana. Okay, so we'll be heading back na. Daghan na ka ikaw. Nagbadak pa. Let's go. Dago ka ini kana gid ba. Panaog na ni. Hadlok man ni. Oh. Kalakaw. Pero buntag. Pamag-iingnan nga. Buntag. Ugma buntag sel. Magulang pa din ko anak niya. Bata pa din na siya. Si Sarah. Si Sabia. Cute kaayo. Ubay pamahaw diha am school. Asa na? Tunaang dako. They call this place Tunaang Dako. Asa magtunaan? You know what's tunaan? Tunaan ka ng liguan ng ugkuan. Baka kabaw. Cow. It's a muddy pond. Anak maligo ang carabao. So kaning tawag ko na nila diri nga place is Tunaang Dako. We're wondering where is the Tunaan. As you can see, kana nga hill mo na mong giadtuan ni Agi. So we've ventured another site. Karon pa doon na may uli. Wala ra ko nagyaw-yaw kaayo padulong sa kakay. Kabalo naman mo unsay kuan. Asa padulong sa way. By the way, kani siya burag the end part of Bunhayag. Ha? Dead end na ako ni sa kuan place.
Ang gwapo nga. Angle. Kanigiri yun. Sa drone. Kita alin ba? Pwede dito. Hagdan ka rin. Pakuha na naman. Hindi ka kumagahagdan dito ya. Katong sila Ilson. Dili oh. Gwapo kayo na naman. Wapo man sa gani. Sana dito mo itong subo. Wala ko kayo tulad ko. Di aram daigdahan diri oh. Kigwa. Hi Taday. Hi video. Nakadung na kog lantay pero dili nang lantay hills katong dito sa ubos kung ila ang Kuya Doms. Kainom mig kinutil. Grabe mo katong mulabay pag interior niya ambog adto sa ubos nila. Nakasinto tayo. Ha? Oo. Gabi pa dyan minangadto. Bayabas. Bayabas. Bayong nakakayong. Bayong ka na bayong. Bayong, tambing. Feeling mo kay mas layo ang bayong compare sa lumbong. Mana ta diha? Kaya nang motor lagi. Sakto, pilam ta ka buok. Ato yung school boy para kitang kanan karga. Dapon po ta na. Ang taping. Sagdir. Nag-int ka lang sa dana pa yan. Flowers! Kung nakita mo, balbako ang alam ang Mm. So gikan mi nagkuan hike hapit mi diris kuan. Oh ngita mo balbakuwa ari na mo. O dapoy lumpia. Dapoy kuan pansit gihon og sinunuban og may gwapang tindira. Tubang sa cha. balbako ba da? Oo. Ayun sa ba? Tapila. Lami ning kuan. Lami ni. Mag-jogging. Order diri so. Mayo jud. Mayo pod. Ayaw na ninyo ko na nga yun. Kaya marang mawa, maguba among kuan. Correct. Jo, please, bitaw ni. Please bitaw ni ayaw no sig paninda bi. Oh my god. Lami ganit. Lami itag pa mo haraan. Magpalit ba ko? Kaya nilito na niya. Ram balik konti ha. Di lagi ko mudagan. Mao. Magkuhan po buti na, barbecue po buti. Ha? Mag-barbecue ba mo? Gani? Wala, kuhan ko. Dito ka man doy, tempura. Tempura? Unsa oras? Sugod na siya. Alas 10 pa. Mo ba? Nagpalisti na ah. Oo, sugod dapat sugod si alas 10. Tama na mingaw nagtao. Ano pa tempura lin? Karon nagtempura mo te. Unsa pa lain te? Fishball. Fishball, tempura, fishball, fishball. Pansit ko Hmm. Nana ko'y pansit na siguro te. Imo halin? Di isa ko te. Ha? Okay, natin ko ang sabaw. Pilma te. Isa niya. Correct. Te. Plaster pa ng ako ang mga ganyan ko. Ay, ganito pa lang siya.